Hello guys, good morning everyone. Laka mo dito kinagkuan ko nagsugod na dito pang limpyo diri sa terrace guys. Nagkuha lang kog towel kay bubo kay tong shirt. Dito mo kinang limpyo ana naman mo diri. Dako dito. Nang limpyo si mami. Naog. Nang limpyo ta diri pag sila magtapok magbalik-balik ang ugaw. Wa pa kita na human. Ana kayo yun si mami diri sa kong vlog oh. Hello guys, welcome to my channel for today's vlog guys. Nang limpyo ko diri sa terrace guys. Dito ra ba? Kay mitras kuan pa guys ba? Mitras kaning dili pa kayo init. Dira na to na ibutang. Nagtawel ko kay mubo kay tong shirt. Dato na George. Kay unya diri magtambay-tambay ko diri unya. Ugasa ay ang amo ang tiris karon guys, nagi para sa una nga daghan kig ihi nga kay. Sa una day nga dagang kig-ihi si Bots da ito kay si Bots mo grabe kay mangihi diri mag bisag perting limpyuhan na guys iyag yung tuyuag ihi guys. Labaw nag kanang magpa-pansin siya guys, dili pansinon. O dili mo pansinon imong gitrabaho imong pas. Kay iya dayon maghimo na siya og kuan guys nga mapansin siya. Dari naman tao. Hapit na ko na human man. Kanina gasugo diri nya kay ako pa manggong gipli ang akong video nga akong gi-upload ka karon lang ba. So diyan sa nato ibutang ato ang virginity makita wala ra ba ni edit. Bewa dito mo. Ano naman diri magtapok nga nang limpyo ta. Dako dito dito. Na. Against the light ato ang kuan. Ang ato ang magkuan tabi kay against the light man na mo-upload jud kog pas-pas ron guys kay wala na ra batay kuryente unya dapit hapit na mawala pas-pas tag-upload ani ron ay bahalag mawala kuryente unya basta kay naka-upload na ko ana guys. Dagwag ba ba oy? Abot man diring katawa. Na guys. Ang tawo na kung mga dogi. Sila na lang tondo ha. Dili na gid baya kaayo saba guys nga. Si Bots makamingaw we po to si Bots kay pareha nang mugawas ko guys mo tagbo din to tong mamisa ko to yan dinaganan nga murag kabayo ba. Din mo tagbo din to siya din. Magpapansin din to siya magakos-gakos din to siya mukis dayon to siya. Kani ko mga dugi dili pareha batasan niya nato nga. Magpapansin ana lahi ra kayo ni sa ang mga dugi na diri. Si Bots pod maaw si George si Dagol maupod lambingon pero lahi ra gito si Bots ko ano gito si Bots kanang mix man gito siya kanang Labrador Husky ba ang pero yang ihang batasan kay naa sa kuan sa Labrador ana atong trapuha gapil diri sa ubos kay para limpyo na dito. Limpyo na guys. Limpyo na atong terrace guys. Gasinaw-sinaw na nasa kalimpyo guys. Hi te. Oh awa. Aning awa George ali diri George. Patong din si George pag bisag maupay paglimpyo. Una siya. Kiisti magkay ni si George guys oy. Ali diri George, sirita George. Dali. George, ali! Nakuha na ni pakngan ni ang kuan guys. Ang kaning trapo. Dayon, unya dapit mag-ilis na pagkog short. Katong short nga humok. Kay magsugod ko pang laba. Wa taon.
Sayo pa man pud kayo kung mga dogi pakanon good. Anya ron sila dapit nako pakanon. Oy, klaro man kaya tong kuan. Ang kani mo kong cellphone kay baliktad man siya. Yari oh. Baliktad siya guys, di siya pare tong cellphone ako. Na guys. Pak nga na po. Ayan, kuang. Anaon din para mawala ang balahibo, itak-tak. Dayon ihalay ba manin ako guys kay para unya iyag kaoga. Ato na po ni siyang ikuan, ipuson. Kaning palanggana dito ni sa kuan ni sa tiris ni butangag tubig. Ang katong sa kilid pud ako sa tong kuanan dito og tubig kanang unduhan kay wala na ko to na ilisig gahapon pa wala na ko to na ilisig. Ay kiss mami. Napis na dudong. Kiss mami. Dali. Nakit na dudong ako. Yan, ada si George sayon ba mo content ba? Nya kanira ba si George makiglabing kay grabe kasakit sa kuko. Karon kay humana naman ta sa tiris guys. Humana na pud ta sa ang sala ay ako ang balay di sala unya ran ako nalimpyuhan basta naon ako ni ang bulingon ug laba kay kapuyan gi ko magunahon na guys kadagan gi ko bulingon. Muni nga ako ning unahon og kanang bulingon. Kay para wa na joy problema Ginoo ko. Ugma Domingo. Pagka Lunes ako na po diri usa. Solo na po na akong trabaho kay wala naman si banana. Kani ihalay na to ni tak-tak sa nako ni guys. Diri na to ibutang. Diya sa nang kamera kay para makita ta. Ana. Tak-tak ta to ni. Kay ihalay man eh. Pag mauga hipuson kay mo man ko ang gamiton guys, manglimpyo ko sa balay. Di ko magamit og map, na may map pero di ko magamit og map kay ang map manggud kay mo dili matilok ang kuan ba may maning trap ko kay wala nay hasol, di na ka manilhig. Diretso na kay gana ni muskamot, kuha dayon ang mga balibo. So wa ni dagang hasol. Ana nga kuan na di ra ba gini ma-edit guys. Kamo na lang gyud mosabot ani i-upload nako kay wa ni edit. Ay! Mata be. Mata. Dara. Wala na ito nilang amahan. Tato si George, sa buhi pa to si George si Bots. Sa buhi pa to si Bots guys, kana sila diha manungtong na. Lugar gina ni Bots din ha. Diya din na siya maghinambig so diya sa ubos. Pero dito gid ihang balay permente o kanindri katong tuoka. Diya na sa musuksok. Pero kay wala naman si George, manoy na si kuan. Manoy na si kaning si kuan oh. Kani manoy na. Hinay kayo ang suga nga solar kagabi kana okay. Wala kayo ming init man, di kayo init ba? Dagan kay balibo. Notong hinay kayo ang ato ang solar pero okay ra. Kay gipasiga man po namo ang tiris. Nabay suga guys. Oh, na may suga di ana pero sa banana kay di niya pasigaon kay na suga man di kuryente. Nagsiga naman diri sa among silingan dito pud gasiga. Diyan gasiga naman sila diha. Din gasiga po dito sa kilid, gasiga din diri sa atbang gasiga. So, wala namin nagpasiga og suga kana na lang ang kuan namo ang ipasiga ang kanang solar. Kay para kuan.
Hayag na manggod. Naman po sige, tanaw na. Napod si Kuan diri, oh. Ito, si Tripol, oh. Napog ka diya, Tripol. Mahulog na po ka diya, impas ka. Laka dito, laka dito, laka dito, laka dito. Pero, laka dito. Unsa ka diya? Malisot manggod siya diya, guys. Kaya bangag. Tapos dodong, oh. Mahulog ka diya, salon kang dodong. Impas ka. Si Tripol, guys. Ito sa ibabaw, guys. So, guys, rirataman, guys. Salamat kayo, guys, sa inyong suporta o sa inyong walang sawang pag-support sa akong mga vlog, guys, sa akong live o sa akong YouTube channel. Salamat kayo, guys, sa inyong support kanako. Og amping tangtanan, guys. I love you all. God bless. Bye, everyone.